Ato ning tagaan ug pagtin-aw kining mga gipangyawit sa atong higalang pastoy sa Seventh-day Adventist. Na siya mga 5 ka punto nga iyahang gihatag o gipresent based sa video nga iyahang magsilbi presentation para sa ilang mga membro para kuno pag-justify nga ang ilang pundok gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Kung wag yung kay background sa Hebrew o Greek, mutuog yung ka nga sila nang gitukod diya sa Matthew 16:18. Atong lang taon, human ini nga video di nagyud ta mutuo nila nga nag-ingon nga sila ang gitukod unya kita mga sulpot. Atong lang taon maigsoon padayon, ayaw gyud hunong paglantaw. Ang Matthew 16:18, ingon si Kristo, I will build my church. Kanang pulong build atong lang taon og sakto. Kay mura gyud pud ba sila sakto? Oh, kay sila ra gyud nga sakto. Arita sa Greek. Ang Greek nga gigamit kanang pulong build is oikodomio. Kung man ang pulong oikodomio, kanang pulong build. Kanabang maubay pag himo ni Kristo sa simbahan, mao pa ba? Or naanadaan. Kaya may kang, I will build, ay murag mag-construct pa og simbahan. Arita sa Greek nga word oikodomio. Ang word nga oikodomio, tulo ka meaning ana. Oh, number 1, confirm. Oikodomio means confirm. Nagpasabot nga to establish the truth. So, aron pag-establishar sa kamatuoran. Sunod, to make something definite or certain. Iklaro gyud ang kamatuoran nga mao gyud ni siya. I-ratify or gi-approve ang iyang simbahan. Gi-verify, gi-validate ang simbahan nga naa na daan. Gi-solidify, gi-provide ang assurance sa kasiguruhan. Muna, kay doon na magyoy simbahan maigsuon, sungala pa sa buhat, City 38, nga naa na ang church in the wilderness. Ngano pa man nga magtukod, maghimo pa mas Kristo ang kundili, ang word nga pasabot ini is confirm, oikodomio. Nagpasabot nga gi-establish niya ang kamatuoran. No? Gi-validate niya ang church in the wilderness. Mao kana sa number 1 nga meaning sa oikodomio nga built sa English, oikodomio nagpasabot nga gi-confirm niya igsuon. Gi-confirm karon. Sunod. Ang oikodomio, ang laing meaning ana is kuan kanang edify. Edify nagpasabot nga build up or strengthen. Ang church in the wilderness, gi-strengthen ni Jesus Christ. Kasi nagtukod ato panahon na oy nga, mapay pagtukod, nya katoliko ang gitukod, dili, kundi gi-edify, gi-oikodomio ni Kristo, gi-edify, gi-build up, gi-paligon, kanang gitawag siya og gi-instruct or gi-enlighten. Iyang hatagan yung gibukaton, iyang gihatagan og kahayag, gipunan pag yung kahayag kay si Kristo man, ang kahayag mo enlightening through Christ. Mo kana ang ika-duha nga meaning sa oikodomio. Ikatulo, arita sa gitawag siya embolden. Verb gihapon ni siya, embolden, nagpasabot nga confidence. O, gihatagan ni Kristo og kumpiyansa ang iglesia nga naa na daan sa wilderness. O, unya iya kining gikwan, kanang iya kining gi-motivate. Sa tupa kanang panasigan ba, motivate kaya nimo ni ang simbahan nga natukod ng daan. Oikodomio ni Kristo, iya kining gi-motivate. Unya gihimuan niya og kanang gitong aron manotice, mura nagamit siya bold point kana ba maklaro ba nga gibold niya sulat aron nga kini nga simbahan mao gyud ni. Wala kini nagpasabot maigsuon nga mao pay pagdukdok ni Kristo langsang o mao pay pagtukod og mga simbahan. No, naa na ang church, naa na ang iglesia, naa na ang church in the wilderness. Nang kung wala kita ang kakabasa Greek word, kung sa Greek word anang then ang may tabo, mutuo ra ka nga mao pay pagtukod. No, it's not. So, ang ganing kag oikodomio, nagpasabot kanang confirm, gi-confirm niya ang church in the wilderness nga mao to. Gipadayon ni Kristo, gipalig-on pag yung maayo, gi-edify, gi-embolden, gipaklaro. Mo na siya. So, naa na may suog kining gi-build niya ng church, ngayon gi-confirm, gi-edify, gi-embolden, sabat keeping church ni siya. Hangtod nga pag-abot sa 530 to 1980, kining gi-oikodomio ni Kristo daw nawala. Kay katumang dako nga simbahan mo may naghari ang religio political power nga simbahan niabot sa Pilipinas, gipugos si Raho mabon pagbunyag. Pero napugos gito kay human sa pagig-away ni Ferdinand Magellan, nga tukang lapu-lapu, napildi man ang uban nga mga sundalo ni Ferdinand Magellan gipamatay po ni Raha Humabon. Ana sa istorya may suntaro kay muna nga ang kamatuoran sa church, the true church nagpadayon og ang Seventh Adventist Church mao kini ang gitawag remnant church ning katapusan panahon Pinagdusi 17. Ang true church Pinagdusi nagatuman kanunay sa kapabuton sa Ginoo. Wala gibutang diha nga ang gibuild ni Jesus Christ as Sabbath keeping church. It's not. It's a Sabbath keeping church og ang remnant church nagapadayon nga gitawag og Seventh Adventist true church. Ato ning tagaan ug pagtin-aw kining mga gipangyawit sa atong higalang pastoy sa Seventh-day Adventist. Na siya mga 5 ka punto nga iyahang gihatag o gipresent based sa video nga iyahang magsilbi presentation para sa ilang mga membro
para kuno pag-justify nga ang ilahang pundok gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Kung nato ang sabto ng iyahang presentation, makit-an og sabta nato nga half-truth ang gitudlo. Pag half-truth manggod, wala na kalainan sa bakake, wala na kalainan sa pagpamutbot. Nga naman, for example, kining niingon siya nga ang remnant church daw, ang remnant true church daw, ingon pa niya, mo daw kuno ang Seventh-day Adventist. So pagka-remnant ana nga wala man si connection dito sa biblical community nga gipunting sa balaang kasulatan. Ilabi na kanang iyahang ginaingon nga kaning the Church of the Wilderness. So wa man si connection din ha kay kung ato basahon ang Acts chapter 7 verse 36 to 38, refer man na nga church or kahal sa Hebreo, refer man na sa mga Israelita. Nya ang ilang religion, Judaism, dili Seventh-day Adventist. So dili dili nila maangkon nga ang kini nga Seventh-day Adventist remnant church. Dili ko mo nga nagsunod sa adlong ipapahuli kamo ni tinuod. Nga naman kay dili man kay kamo ang nagsunod sa adlong ipapahulay, daghan man pud nga mga nagpa-ila nga mga Christian church nga nagsunod pud sa adlong ipapahulay. For example, kining Worldwide Church of God, kining nga Seventh-day Baptist ug uban pa. Na pa magani diri sa Pilipinas kining Church of God Jerusalem, Seventh-day Sanctified. O pareha man mo. Pero nganong wala man mo nagkahiusa in terms of organization. Di ba ang balang kasulatan nagsulti nga nay usa lamang kapag tuo sa Ginoo? Nabadi usa kapag tuo nga mismo gani kamo, nagtinirahay gani mo. Di ba? Ikaduha nga punto ingon pa niya. Kasi sayan do kuno ang simbahang Katolika mo do ni ang nagupot daw sa religious political power pagtungtong daw sa 532 AD. Kining 532 AD manggod panahon ni Emperor Justinian. Ni Emperor Justinian the First nga tawag ining mo'y nangulo sa Eastern Empire at that time. Kay ang whole Roman Empire, kung tan-awan man gud nato, bagsak na ang Western Empire na kung diin dibto nahimutang ang Romano Katolikong Iglesia. So ingon pa niya, ang simbahang Katoliko daw mo yung nagharian na nga panahon, pag sure ni mo, pagbasa lagi mo kasaysayan lagi, dili mo sige himo og chismis ba? Dili mo sige himo og tawag ining pamutbot. Ngano man kay kanang inyong mga membro, mga impierno na umpadang mong pagpamutbot ninyo. Sa kana nga panahon 532 AD, kanang giingon ninyo nga nagsugod ang gahom sa Iglesia Katolika is a religious political power, dili na tinuod kay at that time even Emperor Justinian, pero okay pa siya. Pag-abot sa labi na sa katapusan, hapit na siya tawag ining namatay, iyahang gipang-entice or iyang gi-influence ang mga Eastern bishops not to follow the decision of the Pope from the Roman Catholic Church. Mo bitaw nga na ay mga individual o mga particular schism nga nahitabo at that time nga nagbangga si Emperor Justinian ug ang Santo Papa sa Roma. So usa nga pagharian na nga mismo si Emperor Justinian nang lutos man. Di ba? Unya kung imong ipadayon na 532 hangtod sa pag-abot sa 7th century, makita nato nga ang simbahang Katolika dili kay kapurma until Charlemagne. Mana ba makaingon ko ba nga asa mo lagi kuha ning kanang kusog sa ilang pagpamaka o pagpamutbot ba aron ingnon nga tinuod daw ni sila. Kaya ang ilang bis aning sa 532 manggod is kuan kining pagkambyo daw ni Emperor Justinian based sa mando ni Constantino sa pagkambyo daw sa adlong ipapatay. Secular law man na, dili man religious law. Ug sa samang pagkaagi si Justinian dili man siya leader sa simbahang Katoliko, na ay leader ang simbahang Katoliko at that time ug mao ng Santo Papa sa Roma. Bakakon guning mo ang mga tawhanan ni. Nya ingon pa niya kung mukot daw ta og Saint Matthew chapter 16 verse 18 mura daw tinuod kung di ta makakaadto sa tawag ining Greek. Kung di daw ta kabalo mo basa sa Greek, pero siya mismo ang pag-quote niya Saint Matthew chapter 16 verse 18 wa niya himaya og sakto. Hindi pagid mao ang presentation. Nga naman kay ang exact term nga gigamit sa St. Matthew chapter 16 verse 18 dili oikodomyo. Oo, yes, ang etymology niya from the oikodomyo, pero ang tamang gigamit sa Greek term sa St. Matthew chapter
16 verse 18, oikodomiso. Sa translation pa, I will build my church. So kung yung tag, I will build my church, katong word nga I will build o I will, na as a strong determination. So dili siya pwede maggamit kanang inyong interpretation as edifying, kining tawag ining confirming or embolden. Nga naman kay magamit lang na nga mga reasons nimo toy kung ang speaker ang iyang tumong og tinguha or ang iyang paggamit ni ana figuratively. Pero the fact nga naay word nga I will, mo bitaw oikodomiso, bot pasabot ana na as a strong determination to establish that community. And ang katong object ana, ang katong iglesia. And kabalo man mo sa minang sa iglesia, di ba? Ang iglesia, it is a convocation of people called out by God. So buti pasabot, siya mismo ang nagtawag, dili na maong Israel. Dili na mao ang Acts chapter 7 verse 38. Nga naman kay ang Acts chapter 7 verse 38, mao man na ang present nga church o kahal sa iyang panahon nga iyahang naabtan. Na kung diin, kung sa kuwan pa ba, connected siya in the sense of administration of the faith na gihatag sa Diyos dito nila. So, kung sa kuwan pa, dili mao. So, kanang imuhang embolden, kining edifying, confirming, magamit lang na siya kung figurative ang presentation sa speaker. Ang St. Matthew chapter 16 verse 18 dili figurative. Nga naman, number 1 na a declaration. And I say unto thee, declaration na. Hari nga naghatag og declaration sa usa ka tawo nga iyang gipiyalan nga mag-administrate sa community nga iyang gitukod. Unya kanang giingon nga oikodomiso, buti pasabot ni ana na as a strong determination to build the community, and that community mao na ang believers niya. Question, kan abang Acts chapter 7 verse 38, believers ba na Ginoong Jesucristo? Iatras daw sa the verse 36. Naulipon ba naulipon ba na sa Ehipto sila? Nagbakta sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Unya kanang maong komunita ha, kanang maong katilingban na mo inaabtan ni Ginoong Jesucristo nga maoy nagpapatay niya. Ginoo ko yung taon, asa man ninyo nagikuha? Ano? O, napailain nga literal gyud ang pagtukod, pag-establish og community ha, dili kay building nga kanang sama siyang interpretation nga building ang gitukod no. Pag-establish og community. Kanang giingon niya, my church, kanang personal pronoun na tawag ining my possessive pronoun rather. Possessive pronoun nga my church, buti pasabot siya na nag-iya. Ano man, kaya siya may nagtukod. Di ba? O katuman na sa Daniel chapter 2 verse 44 nga I will be ang Dios sa langit magtukod og gingharian nga dili gayud malumpang. Dili na mao ang Church of the Wilderness. Dili na mao. Bag-o na ng iglesia. Bag-o na og kana nga iglesia sumala pang San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia maoy iyang lawas. Wa man ni San Pablo nga i-appeal tong tawag ining mga Hudyo nga kabahin sa iyahang iglesia. Nga naman kay ang kabahin sa iglesia nay usa lamang kapag usa ka Ginoo. Nagila ba ang mga Hudyo kang Kristo nga Ginoo? Di ba? Tarungan lagi na pag-quote lagi Greek lagi kay naaday giingon sa panultian nga little knowledge is very dangerous. ato ang ko ano na ba? Ato ang kana bitaw nga di ta magpamao-mao kung baga. And naapagyoy kanang exaggeration na gisulti si Kristo. Pag-ingon niya, even the gates of hell shall not prevail against it. So katong inyong claim nga after sa 532 nawala ang iglesia, nabalik lang sa pag-abot sa inyo, mahimong makakon si Kristo. Nga naman, katong iyang gitukod, ingon niya, bisan ang ganahan sa impero, di makabuntog niya ang inyong nabuntog. Nawa, nibalik lang pag-abot ni Ellen G. White. Gihimo man ninyong bakakon si Kristo, pero ang Kristo di mo ito bakakon. Ug way bisan gamay bakak nga migawas yang baba. Tamo ang bakakon. Kining atong pastor nga amigo mo ni ang tawag ini nga na makak-ani karong panahon na. Manabantay-bantay ta kay ang mga bakakon karong panahon na di lang kay bitin og kaning trumpang dadon. Ang mga bakakon karong panahon na magbit-bit og Biblia sama aning pastoya. Diba? So,
mahitabo nga kanang giingon nimo kanang build nga gisgutan din na dili na figurative kun dili declaration literal. Yan di gid ni mawa kaingon pagud niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pa sabot di ni mawa ning moong iglesia. Kung di na mawa ang kanang moong iglesia ha, buti pa sabot existido sa tanang panahon. So kanang ingon ninyong remnant mo binutbot na. E wa mo connection anang tawag ini nga biblical community gisulti diya sa Acts chapter 7 verse 38. Binotbot ng inyo puro ra mo tawag ining claim nga wa mo ebidensyang malatag. Napakipagpamutbot ingon na siya gipugo si Ra humabon obi kisa mga istorya bi nga misulti nga gipugo si Ra humabon kabalo baka ang background ni Ra humabon nganong gidawat na si Ferdinand Magallanes tungod kay naay threat against Lapu-Lapu ug uban pang mga tribo. Motoy ang gidawat kay para na si Alay wa sa gipugos. Wala sa gipugos. Yes, after tawag ining Magellan gipamatay niya ang katong mga sundalo rapod. Pero ang question, nakatisok ba or naturok ba ang gitawag pagtuo sa Cebu? Tanawan mo Cebu mo ron? Magtuki ilagi, magtuki ba? And from 532 until sa 1798 ang simbahang Katoliko independent. Ug dili pud sa makamando sa mga gobyerno. Gani kung imong tan-awon ang history, grabe ang iyahang struggle pag ang gobyerno na ang mag-apil-apil niya. So mo na dili ba makagtuy kay ang amahan biya sa mga bakakon ang yawa. Muna nga ayaw pagpatuo nga tinuod ng imong gitudlo kay sigurado gyud ko ana kanang imong gitudlo dili gyud na tinuod. Based lang sa iyong presentation karon di gyud na tinuod ang imong gipangtudlo. Again,